if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. Seen it right. Hello mga kinday, it's me again, IndaY, and welcome back again to my YouTube channel. Yay! Hello mga ka-Inday, kumusta po kayong lahat? Asa po tayo? Always say a prayer mga ka-Inday is for today's video. Dito ko ngayon sa Mati, na ako karon sa Mati mga ka-Inday, kaya nag-transact ko sa ako ang pag-ibig number. But naka-register, ako na lang kuhaon is pag-ibig number, kaya kuha naman ko, naka-registration tracking number naman ko mga ka-Inday. So ayan, na ako karon sa Mati, ako lang isa, ako kauban. Ganina mga ka-Inday, wala ko ka-intro dito sa balay kay tungod kay daghan kayong tao sa bus, puno pud kaayo. At saka sa ano naman sa bao-bao, puno pud kaayo. So ayan mga ka-Inday, karon ako ang pag-ibig number. So ayan. So ayan mga ka-Inday, baktas ko padulong sa Jollibee, gikan ako sa pag-ibig. Ako ra isa. Ako ra gyapon isa mga ka-Inday. Ayan. Init kaayo. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. Basta ganang laagan, Andrea, sa Mati, ya? Dapat yung i-kuhan dyan, sir. Siganahan. Pasiganahan ka, sir. Dapat yung i-kuhan dyan, sir. Pagyan full, sir. Ha? Full. Falls. Mura bitaw, kaliwag-wag bitaw. Ginadako lang itong kaliwag-wag. Gina dyan pagyan, gamay lang. Pero, dili dyan kayo asin na gamay dyan, sir. Dako, kuhan dyan. Kinaghan dyan po mga turista dyan po, mga na dyan po dyan. Kaya ikuhan ko, sir. Namang ko may ikuhan, sir. Dami ikuhan, sir. Facebook, sir ba? Hindi may nag-online, sir. Nakakita may tiro kung mga ikuhan, sir. Nakakita may mga turista pa. Nagkaroon po rin ng masuro yan din eh. Pwede ko ka mag-island hopping din eh. Bila po diya? Ha? Anay overnight ya? Sa island hopping wala, sir. Detour lang, sir. Detour? Oo, detour lang. Yeah. Pwede mag-pulse. May museum na, sir. Bibok Park ka to, Bibok Park, sir. Nawa, dyan ko ka alam. Picture lang, unta kaniyot ng tao. Sige na yun. Ulit ako. Sir, picture lang unta kaniyot. Siyempre, mali, pagyaman ko lang sleeping sa nasyon. Sir, no? Oo. Isa mga pala sa mga tourist spot po dito sir sa Mati. Siyempre, kung balik, madugay balik-balik, gusto mo rin iburing, mangita ka dyan na, line shore, line shore.
Trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm... So ayan mga ka-Inday, nanakos siya sa sulod sa bus. Pauli na po, manakos kontransak sa pag-ibig. Ayan. Basta hinita mga ka-Inday. Ka-oily ba sa punaw? Wala ko ka-video kanina mga ka-Inday sa pagsakay na ko sa pagsakay na ko sa bao-bao. Galing niya pag-abot na ko dali nagikan ko sa mua is 7:30 na abot ko dali mga 8 or 9 kapin mga ka-Inday. Tapos na jika ko. Muuli na ko. Kainit ka ayon.